Umay-umay nga kamagabataan ang mas nadasig karon nga mamahimong produktibo pinagis pag-abag sa programa sa usa ka international organization. Katambaya yung usab nila ang pag-promote sa ilang tinguha nga mao ang GMA Regional TV. Atong sayran pinagi ni maong report. Migawas ang pagkamabugnaon ng mga ideya ni Arthur Bagalaksa. Dihang nakauban niya ang uban pang mga aspiring social entrepreneurs. Usa lang siya sa mga miapil sa programa sa Make Sense, usa ka international organization nga mitabang sa mga sama kaniya. Sa maong libreng kalihukan, nahatagan sila og kay gayunan nga magmugna og mga ideya, mag-brainstorming, storyboarding, pitching ug uban pa. Ang iyang gipitch mao ang gitawag niya nga co-living space. It's sort of this co-working space to maximize the space in the city and then provide also for those people who are not from the city moving into the city. Ang iyang nahuna-hunaan, dili lang usa ka enterprise kundi may maanindot nga tinguha sa komunidad. Then people don't need to commute much. Maybe they don't need to have a car, so they don't. They just maybe they work to the place they instead of driving a car they just walk. We really believe that in order to create a more sustainable and inclusive world by the year 2030, we need to have the youth involved. It's super important that they're involved. Katambayayong sa maong organisasyon ang GMA Regional TV alang sa pagpakatap sa ilang advokasya o pagdasig sa ubang aspiring social entrepreneurs. I think that because we partner with GMA Regional TV specifically, we were able to reach out to more people beyond Luzon. So a lot of our operations, we do have communities across the Philippines, but it's not enough. We want to do more work. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Dumayag, Chelo Valiena, Palitang Bistak.